Mga mag-uuma sa lungsod sa Sibocco nakabenepisyo na po sa programang EGBO. Sayro nato ang dugang detalye sa report ni Regine Cabilin. Mas midaghan pa ang nakabenepisyo sa EGBO program tungod kay gipaabot kini dinhi sa Sibocco, ang pinakalayong lungsod sa Zamboanga del Norte. Positibo ang panglantaw sa mga mag-uuma sa Santa Maria Communal Garden Association nga aduna sila'y mapupo nga dakong kaayuhan sa ilang pag-ugmad sa ilang umahan sa EGBO didto sa Barangay Santo Niño sa lungsod sa Sibocco. 13 ka mga mag-uuma ang naghugpong o nagtinabangay sa pagtanom sa gibanabana nga 7,000 kapin nga punuan sa atsal sa maong nga umahan nga dulungay na nilang paganihon. Sa pakighinabi kang Presidente Dario Cruz Sr. kaniadtong Pebrero 2 ning tuig, iyang gipasalamatan si Governor Uy ug ang iyang kapikas nga si Ma'am Evelyn Tang Uy tungod sa mga libreng kagamitan sa pag-uma nga ilang nadawat pinagi sa programang EGBO. Ingon man usab kang Mayor Joel Ventura kinsa ang mitabang kanila sa pagrehistro sa ilang organisasyon sa EGBO. Gipadayag usab ni Mr. Dario ang iyang panglantaw nga makabaton silag dakong kaayuhan gikan sa ilang umahan karon, sanglit wala naman nagagikan sa kaugalingon nilang bulsa ang ilang gigamit sa pagpanguma. Nagpasalamat lang ko ni Governor Oy o sa iyang asawa nga mo'y founder ning sa EGBO nga mo'y nagkuha na mo ani, naghatag na mo aning materials nga uban tre o gisuportahan ni Mayor Ventura. Na restore man gining maong organisasyon kining Santa Maria Communal Garden pinagi ni Mayor. Pero sa una pa inani siga mo kami rig tinuod inani nakita na mo diha mo ko naka-income sa una. Pero mas dako may abante karon kay di na mo ang kagilong kwarta nga gigamit sa gobyerno na. Saysay usab ni Mr. Mario Alania, miyembro sa asosasyon nga malipayon siya tungod sa ilang mga nadawat nga ayuda alang sa ilang umahan ug niini iyang gisulti nga dili gayud niya kini biyaan. Lipay po ko nga naagi nag-ayuda na mo. Usa man ni kakayuhan na mo ug pagtabang diri po sa mo apod. Di gyud ako ni biyaan. Ayudahan gyud ako ni. Labi na gyud akong mayor di nako na biyaan. Tamis kay nako na sa una pa. Oh. Sa mensahe ni Mayor Joel Ventura, iyang gipamahayag ang iyang pagsuporta sa programang EGBO tungod kay alang man kini sa mga mag-uuma aron sila makabaton og dugang akita. Dugang pa niya nga dili na unya lisod ang pagdala sa mga produktong utanon ngadto sa merkado tungod kay hapit na usab mahuman ang pagkongkreto sa ilang agyanan. Kami gasuporta pod sa programa sa EGBO diri sa Zamboanga del Norte. Panguluhan ni Ma'am Evelyn Tang Uy na maugir ni ang iyang programa para magaan-gaan pod ang mga farmers sa na sila'y mga income generating. Ang dalan pod na simento naman. So dili na kaayo problema ang marketing, ang pagdala padulong sa market. So isa na pod na sa gitan-aw sa EGBO ang kaning farm to market roads. Gikan dinhi sa Sitio Santa Maria, Barangay Santo Niño, lungsod sa Sibocco, kini si Regine Cabilin alang sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamatuoran, duyog sa kalambuan. Magbiling updated sa mga pinakaulahing kalambuan ning atong probinsya. I-like ug i-follow ang among Facebook page ug mag-subscribe sa among YouTube channel. Kini ang EGBO Agri Balita, Shariza Haralve alang sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamatuoran, duyog sa kalambuan.